Mayong adlaw mga parikoy, mao ni atong tirada parikoy, mao ni pinakauna natong testing sa ingon ani nga tirada parikoy. Kini ato naman ning nasugdan parikoy, ato na lang pong padayunon. Lisod man kayo, dili ta mo tirada parikoy para man sa atong kaugmaon pohon. May na lang natay mahatag nga mayong kaugmaon sa mahimo natong pamilya pohon mga parikoy. Diri parikoy nakita niyo nga nagandam ta og buhok sa atong mga manok. Mao ni atong gihaguan sa pipila ka bulan mga parikoy. Ang amo mixture ni sa bahog sa manok parikoy, simple lang kayo. Yellow corn na ni na ginaling parikoy og tahopod. Ingon ani ra ka simple mong pagkaon sa mga manok parikoy, pero makita nimo parikoy kaluy-an pod sa Ginoo nga lami na kayo paminawon ug tanawon parikoy. Ingon ani na sila kadaghan na nagsugod lang ta sa pulo ka buok, nagsugod lang ta sa gamay. Pila ray dagan sa panahon, ingon ani na sila kadaghan. Lami kayo sa paminaw parikoy nga makita na nimo imong mga hinaguan ug imo na pod silang mainkaman pagdagan sa panahon parikoy. Dire parikoy kung inyo nakita parikoy nagbalin-balin jud ta kay natay mga kinulong parikoy. Kay natay gibreeding parikoy nga para sa mga paitlog parikoy nga atong i-incubate sunod parikoy. Magbalin-balhin ta og mga kulungan parikoy kay naamang may gagmay diri nga pang patining parikoy, pang mao ni atong bag-ong gi padagko mga parikoy, mga sobra bulan pud ni. Naapon tay mga ginabahogan nga mga pabo parikoy, naapon tay mga inayan diri parikoy, mo nang gabalin-balhin jud ta sa atong tirada og pamahog parikoy. Pilaray dagan sa pagpamahog nato parikoy, human-human na jud ang pamahog. Mao nang diri na pud ta sa lain na pud nato nga tirada parikoy nga mao ni pinakagwapo jud og pinakanindot sa feeling parikoy nga pagdagan sa panahon na jud tay makuha nga mo income na jud tagamay sa atong mga hinaguan parikoy. Na nagihatag ang Ginoo nga blessing adlaw-adlaw parikoy, mao ni among ginakolekta nga itlog parikoy. Kani di ay nga mga itlog amo ani siyang ginabaligya parikoy nga by busina parikoy tag 120 among baligyan ni, pero kaluyan po sa Ginoo parikoy nangahalin pud bi among ginabaligya parikoy. Mao nang dako kayo magpasalamat sa Ginoo parikoy nga gihatagan niya blessing, gihatagan niya mga baskog nga mga binuhi parikoy nga wala jud kakulian kayong gidagko nga nahitabo parikoy. Dire parikoy mao ni feeling nga pinakalami di sa paminaw parikoy nga magsugod na taog harvest parikoy. Kung sa tinuod parikoy murag medyo dugay-dugay na jud namo ni nag harvest ng itlog karon pa jud may nakakursonada og testing ngon ani nga tirada nga mo pong itisting og vlog ba nga napod bitaw ma-encourage sa mong mga tirada bisag naaratas bukid og pinubre nga tirada parikoy mo income pud ta bisag ginagmay ra nilang dugang-dugang sa atong inadlaw nga income parikoy og dugang nato expenses sa mga pagkaon sa atong hayop. Daghan kay salamat sa inyo parikoy ug ginahan mo sa ingon anay mga tirada parikoy. Ayaw jud mo kalimot og suporta parikoy kay dako na gayud ng tabang sa mua sa pareha namong ingon ani nga naningkamot parikoy. Ayaw kalimot like, follow and share sa atong mga tirada parikoy ug giginahan mo sa ingon ani nga panirada. Daghang kay salamat sa inyo ha mga parikoy. Daghan God bless ug amping tang tanan.